Anya laki din! Nay, nakapulis ka man ay. Apay, sa dino man ang tipapanap. Ijay lat na pagturungan ti saka ka. Sa dino pa'y kumangay. Mapangkaman makitong itin ayan, da pilingan niya. Wun lakay. Mapanak at talaga. Bareng man mga baka. Ay, unay na yaso pa'y. Pangasim mamutay sardeng munday tangaw galing. Jak tupay agsugal nga asawam. Si kantulaki din. Sana bali tadyak mo't dinawat kan kati pagsugal ko, lakay. Bukod ko mo't akwarta, saan aya? Win ang, jak amukin ka. Malain na kon, taamangan numaladawa. Ay da, narabyan ka ba na naragapo ijay sugalan si kasupeng? Kat, anya ko mano narabyanak anaggapo ijay sugalan, wala kang take. Anya? Di kalatamag na numasabat nak. Nagadupay laang nga ibagbagam alaklakayan, salbag ka. Anya? Siguro, nahabak ka ititong ita niya. Kahit anya kuma. Anya kuma ti bibiyang mo no bilang laang. Apay, kwartam tinsugal ko. Kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang aruden da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Anya, nahabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Amangan no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tilay bagbagayaw. Aday tang, napudo man ang ulam. Kaputa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Ingkalat tamangan na di kusina. Imbatyan da kay ti kanaw. Nang kami ni anak tang. Anya tilinutom asidaan. Anya pa'y kumangit naman. Tuyo Hay, awanin at talaga ti no. Agsapa, aldaw, rabii, tuyo. Anya lakit din ti kastoy abiyag. Di ka man nagsawi ti kasta. Anta kwarta mitay. Ngamnapan mula insugal. Anya nga ita. Iso nga usam at ituyo asiday. Ay. Bigbigat pa lang sinay ka sinay bakay. Di nakman sa ludsudan. No apay ngagsensen na ayak taawan mo't laang may tulong mo no bilang laang mawatam. Anya. Marurudak laang kan ka. Ibaga mga may. Tapnam mo. Di mo amo aya Huwebes inton bigat. Panagbabayad manin iti asa. Awan pagbayad ko. Ay, day tagaham ti pampanunutan. Sabay. Kanya pala tararamidam ngay. Ingagdis kita rin ay sukalan o. Anya? At ang aming kwarta medical man. Ngamnapan ka pala nakitong Anya nga ita. Agparikot ka lang araw dito pagbayad mo. Nawan may tulong mo. Mabalin ka di nga aguli magkalatan, ha? Sabay. Ang mga numarangrang tilapayag ko. Kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo intun bigat, mare. Awan nga rod ko, mare. Iso nga imayak, ta umutang ako may ti kwartam. Di ka madanagan, bayadak matlaang adagos. Pautangan ka Ngam pangaasim ta bayadam adagos na dakwartam. Ngamin, igatang ko kumaday ito itigamit ko iti salon. Wen, di ka di madanagan. Manoy tayo ito tutangan? Uray 2,000 laang, mare. Anay. Awan ngamin at talaga ti pagbayad ko intun bigat. Kat amumot ng dagiti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak laang, bayadam adagos ti kwarta, ngay pautang ko ken ka. Understood, mare? Anya? Ay, biag aya. Nay, apayang. Isla ka na yung kamutin na kasta. Madlaw ko ka manulangal daw saan ka makatungik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsugal mo. Iso ang kasta mo na binikat. Kaslan na asak apagay day tarupan ba kay? Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti istar. Amum lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan kukwartak. Awan lang ang pagsugal mo kay. Iso kasta ka. Hindi ka makisik ka. Tapnod na pagsugal mo ba kay? Ganyan tapnod damot ng pagbayad mo iti kwartang inutang mo kani bakla. Di nakman diktaran itinaskan nga aramida. Intun kun si kalaki nga rod ti sugal ko. Anya? Tauray ipadawat kan kadagiti agtutong et ijay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Wen kumanay. Pautangan ka Ngam pangaasim. Ta saan kumamot mabulanan?
Wen, mare, promise. Bayadak mo't laang kalpasan ti makalawas. Mark your words, mare. Urayot day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen, mare, di ka madanagan. Bayadak mo't laang. O sige, bayadan ha? Taigatang ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen, mare, katagyaman ako unay. Ay, itay pay, aday ta silpon mo tikit kita, manakaw. Uwan nanang, awawaga nga ron ni Suping. Ngam di namit sungbatan ti awag ko. Ha? Talo alawas hindi napalapas, manipod maimutang kanya. Nga maging gaita, di mo tinumay agbayad. Anya? Nagadon at chat ko iti messenger, ngam di namit isin. Ti awanan bain. Sapay ka na yun mo't naka-online. Tamangan mo't no, wan pa'y kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kat agbayad. Ha? Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan kat umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may satawag, text, chat ko, di napaganano. Kunaklakit di, no siyakla ang tinakautangan na dayjay asuping. At damat lagayam utang na kan ka? Katwan, 2,000 di inutang na kanyak. Agmay sa bulanan, di mo't law may agbayadan na di asuping. Ay, oray siyak nga ron. Inkarina, asaan amabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak man, tadi na pa'y sungbatan ti awag ko iti messenger. Ay, wun nga rod, makapaasara talaga. Pagsasawan man, bareng agbutang, kat umay agbayadan. Wan nga agpaysoan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagak kan kwa na paggatang ko iti feeds dayjay. Wan awan, sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad. Iposta ti rupa na iti Facebook. Nay, apayasan ka mo't na narumrumor dito balay. Supay. Ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalat tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, mawatam. Anya laki din na yan. Dinamagkulaan no apayasan ka arumrumwar. Ngam madumot din na ibagam. Ay masuro na nga men. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan anapudot ti ulo. Gapulaang ta pinagsasawak ni Suping? Kitaam man tinamayan na iti profile picture na? Ha? Sinukatan na motan iti kandila? At nga ta minatay da? Ay, patsim da ita. Sinukatan na laang tapno maliklikan na, dagiti agsinger king kwa na iti utang na. Anya nga ta? Numapantay di balay da ington bigat. Ha? Ay, kituan na mapanta. Kigtutin taman ti awanan bain. Na imbag kumaano makisarita iti nasaya at no kasi nga awan pagbayad na. Sana kasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Ha? Tagayam? Awan mati minatay da? Awan nga rod babain na. Iso nga ramidin na amin na pumuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iyabalay da. Amangan nga no pumano manen. Ay kat mapan kayo Kasari tayo iti nasayaat. Tanakababain mo't iti asawa na. Ay, jak laki di matapalan ti bagik nanang. Amuyo mo tinti ugalik. Utang is utang no siyak. Ay, jak kaya tikas di nga ugali na. Ha? Iso anong matungpak day jay. Pasinsyalatan kanila kay nanang. Anya? Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay umunag kayo Agyaman ak unay, pare. Kunaklakit din no adami na tayo. Minatay. Uwan tanakitak ngamin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Sino ti? Ha? Oh, apay akasla nakakita ka? Iti alalya, di nakita na kami. Ha? Supeng?
Adda kayo matgayam ko, kumare. Ay na, nabiyag ka pa'y maggayam. Kung naklaki din nung nataykan, gaputa kandila mo ti profile mo. Idagsingsingir kami iti utang mo. Agbayad ka, wano? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya? Ala, agbayad kan. No di mo kayat nga i-post ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumad, supeng. Anya? Nagsingpod ka, di may kaimutang kanyak. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopos, salbag ka. At naitang, no amom ngaming nga utang mau, ababayadan. Ikagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? Adda ka mo ilatan dito'y balay, nagmeti ulda kam. Mabalin ayamot ti kastao. Awanan kay tibain. Nagpadaan nyo launay iti panunot kadadona kan bakla. Anya? Anya nga rin ti maramida, katawan mo't mga yab kanyak apakitang dana. Anya? Apay, uraya maji trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti mapan nagsapol, oh. Anya laki din na yan. Agulimak ka. Mga numapling man ng tilapayag ko. Kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya? Gal, kumusta anak ka? Ada ka din ni supay nga bayad na iti inutang na kadakayaw. Ay, masara nga ron nanang. Awan mat. Awan kano kwartana. Anya? Ay, talaga asyak ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan ni boss ko lang aruden. Ha? Makapasar nanang. Iso lang aruden tin nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Paimantay kakman iti pagnakman na. Hala, bay amon anak ka. Urayom latan nga iso ti umay agbayan. Ay, saan nanang? Sana mabalinti kasi nga aramidin na. Marwam, ipos ko na talaga. Ubayak man bertaw. Ay, umay kayo lata. Atada. Nay, apay day tasabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga mintipos ni baka mo iti pisbawk. Kunak ano po now? Ha? Nakita nga mintimpos da condolence supeng kunada. Anya? Kunak laki din no po now. Nangalakpay mo ti sabong o may kukumaitid ka na kayaw. Ay, salbag. Kung nakita pa nga minakandila ti profile ni supeng. Iso ako nak ano po now? Saan tatang? Gapulaang day jay iti utang na. Ina, pangasim man supeng. Ingkabayadan na nagiti kwarta nga inuutang mo kanibak lang. Uray pa unaam no isaw. Wan nga rod lang ay. Mababain na kung gapo iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga no adun to pa iti umay at tao dito'y balay. Tamo lang aming kinatahikan. Kundi profile kan to mga minti kandila oh. Anya nga ita, ipagarup ti tao na natahikan. Ngam gapulaang magagamit iti utang mau. Salbag mo dato nga. Sorry lang kay. Sorry nga. Sige. Inako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si kamot gayam panyang, anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? Adala ko maumay ko sa ludsudan, nana. Ha? Anya dayta? Idi ngamin na minsan nga aldaw, adda nakitak alalaki ang nakatambay dito'y. Ay na, naggwapo ngamin, nana. Makuryosak lang, no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Ay, Nestor gayam tinagan day, Jay. Wan, isuda tagtrab-trabaho ijay balay da kapitan. Kasta ka di, nana. Kaya't yung asawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige, nana. Agyaman na, tanaibagam kanyak tinagan na. Nestor gayam tinagan na.
Maibagay lang unay tinagan na iti kinataar na. Among friend, adangay nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya day jay? Makan? Saan? Si kakit dimot. Adda nakitak agwapo. What? One friend, ay na nagwapo si ka. Si ka talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si kakit dimot. Nagwapo nga rod. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla ti panagruprupa na si ka. Anya? Napan ko pa'y nga rod dinamag ni bakit openg, no anya tinagan na. Ay, Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang agwapo, agpapansin ka man nan. Agiramang ka. Si kamot gayam, Panyang. Nagsapa kamot dan. Papanam? Mapanak ijay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga iti mapan mo gatangan. Inak gumatang iti lipstick. Anya? Pangusaram iti lipstick. Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, adamanan ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, nagwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino nga'y mananday ta lalaki? Secret. Diyak kaya't nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang porma kan kuana. Masigurado nga gusto kan kaday jay, Nestor. Imay na pa'y nga rod dinamag no anya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka din, nana. Sapay la ko mga rod tam maranaak no umayak tumanan gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang mat ni Panyang, kan kunamot abaro kapay. Uwin nana. Awan pa'y asawa. Nasaya at no kasta. Amangan no si katikagasat day Panyang. Nakulaki din no asino ti masabat ko lampas-lampas ti lipstick na. Si kamot gayam, Panyang. Da kayo matata. Imbes nga ibagayo ang nakapimpintas, ngam kastakit din ti bagbagayo. Kitpod no bait, nagsarming ka kumaa, sakbay arimuar ka. Anya mo ti kasta langam. Apay, adamanin purpurmaam, takasta ti langam no rumwar ka. Aywan tata, adda talaga purpurmaa. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ang mapanak ijay tersena ni bakit openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya? Ay, una yan day ta lipstick mo, si Panyang. Ha? Apay ka di, nana? Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Naglipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din ti bagbagayaw. Anya? Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay bagbagayo. Ang mga nuumayan ni Nestor dito'y kat mangag na ti bagbagayo. Anya? Ala, saan kayon nga agan anya-anya dita? Ti kunak, agulimag kayon. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamit kan ka, manong baro. Uwin gayam. Anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading? Ha? Eh, kwa? Panyang tinagan ko. Kasta ka di. Nice meeting you, Panyang. Nestor mo tinagan ko. Kasta? Naku na ni Nano Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, uwain. Pudno day na. Balasang akpay. No kasta, mabali na ngagdaton ken ka, ading. Ha? Eh, kwa? Sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman aklauna ading. Awan yaman na. Kan oray saan ka pa'y anagdatdaton, itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, iso ang manipod ita, agayan ayatan.
daw may ko'y padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasam, ibagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayagan. Amom, agayan ayat kamin kini Nestor. What? Wan, pudno ti imbagak. Agayan ayat kamin. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa'y lang ang nagdatdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tante kinagaramping at musika panyang. Nanggigigil naman ako sa iyo, panyang. Ti ko namkit di, umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapal? Diyak lapatsin ngagbayag kayo, anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo, isumit kapaspas no agbreak kayo. Imay nga rod ije balay medical man. Kung naklaki din no, anya ti umay na ibaga. Ay na, umay nalagaya may padamag aduada ka nun iti dayja anestor. Anya? Kita man lang ti ugali na dayja babae. Sayet na talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bain. Katbay amon Anya ngay nga ron. Isumot ti ugali na. Inton ko nagsangit-sangit tumanan no ibreak dayja alalaki. Katbay Saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga impos mo pa iti Facebook nga gayan ayat kayo iti dayja anestor, panyang. Ay, katuan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mon, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasam man day ta. Siyempre ay ayaton mi titunggal maysa. Iso nga ipopos mi ada kami. Ay, awan lati amok. Kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat. Ngam nagwin na suwas dalat ta. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla. Lawlawag akla nga. No tikat nyel kat awandan. Da kami kini Nestor kat forever. Understood? Da kami ti mangi paneknek iti kaadwan ti forever amakuna. Nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kini Nestor ko naktumat. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo, ket Katniel, da kayo mo't apanyang ken Nestor, panis. Anya? Ay, oray siya. Nakitak dagijay impopos ni panyang apicture da iti dayja Nestor. Nabiit da pa'y anagam-am mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray puutan nyo nana. Saan nga agbayag dagijay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat ag-breakdown. Kat makaammo maten Enton kwa no may tumanan dito'y tersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y matinam-am mo jay tao, gapula ang tagwapaw. Kat, iso mo ti ugali na. Iso amak ka mo na iti biyag na. Oh, itay pa'y aray ta cellphone mo tikit kita Kikita man da ito impos ni panyang a picture da iti dayja anestor. Nakitak day ta na. Nag-commentak pa'y nga rod. Imbagak, asapay lang kuma. Ta umabot damot iti 11 years. Akas lakat niyel. Ay, jak lapat yan. Ni Catherine Topay, nakapimpintas in break da. Ni panyang tulaki din, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam na masabat ko. Dilagbay nga gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo dagijay ipopos mo si kapanyang. Oh, apay akas sa tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga ron kaayan-ayat mo. Very proud ka pa'y amang ipopos iti social media. Ay, diyan ka mo na niya tiramidok, Elena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kayan ayat ni Nestor ijay lugar da. Anya? Nadlaw ko ngamin kan kwa na. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kan kwa na. Idi kwa kinita nakpay nga umuna. Sana inidap di cellphone na. Kanamong ka di. Babae ti wallpaper na. Panag ko na iso day ti girlfriend na. Anya?
Jak lakit di maklon no bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ang unay-unay. Aguuyong kan samot tan panyang. Ay ayatak ngayon ka ibagbagamot. Nabiit kayo pa'y anagam-am mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdaton. Ay agasam man day ta. Ano ano i-break na ka? Ayan na jay ko na nga oray awanan tikat niel. Kat adalat na forever yun. Danga. Pasensya ka kuman, Panya. Saan ka gayam nga ayatin? Anya? Naibagak lang nga ayatin ka. Gapulang iti iliw ko iti girlfriend ko. Nga day jay lugar mi. Kan may isa, mabisinak lang iti. So naibagaking ka day jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngamsyak, kasta unay abustog ko idimbagak nga agayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensya kan kunak manayin. Lipatin nak, talipatin ka mo ten. Anya matanti kasta niya naramid mo, Nestor. Nabiit pa'y manipod na gamamuta. Nga mabit matgayam nga agwin na swasta. Panyang. Manipod na gamamuta nga ginggayta. 11 days talang. Anya ka matan. Kas itinakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat kukin ka. Nay, apay nga'y ngagsangsangit kamot amagmag na sikapan niya. Nay, ito sana sumungbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Ayunay kan panyang. Basol mo mutlang ano apay. Saan mo pa'y unay nga mammo di tao. Nga may ayatang kidain. Anya ka ita. Si kamaroy jagsangsangit akasta. Gun-gun na mapanyang. Amom, si Kapanya. Makapalik ka. Amom lang aruden ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang tibagbagam. Notikat niya kat 11 years. Na kayo mat kini Nestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, hindi mbagam kada kami forever kayo ti dadya Nestor. Ngam ni, nasurok lang nga makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo talaga. 11 days sa panagayat. Naimbag tayo mabot pa iti 11 days anya. Nagbayag. Sana 7 days, tano 7 days, isang linggong pag-ibig ko, Panya. Awan pa'y nasaya at nga ibagam si kabakla. Ha? Di ta ka manlangan. Ay, makapanglo. Gatpod naman, makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mo adalangana. Apo, nagpapansin ka, sayot ka, danga. Jakmat ngamin namnamain nga dagayam girlfriend nang. Kat idi pala kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo, no ada ka di kaayan-ayat na. Si kamot ngamin, gapula ang iti excitement mo, nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo't dagiti lipstick a ginatang mo. Agpa-impress ka laang kankwana. Sardangan nakman si ka Elena, nagpadaan nyo kinibakla. Awan pa'y nasaya at ngibagayo. Namukla ko mga dagayam kayan ayat na. Jakla ko man nakiam-amo kankwana na. Ay na, basol mo. Gapula ngamin tagwapaw. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salbag day dyan, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso Enric na. Sayang dagiti lipstick kas kadaado a pagpapintas asinay sayang ko. May love lang ang kanya. Hanggang saan ba't ay salbag ka talaga. Anya, Awanan ba inday dyan lalaki? ay kat anusam Awanen ti Nestor ijay balay da kapitan.
Nagawi doon, kakailiw na kano ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay-ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo, saanan anas kan pay nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay masakitan, maawatam. Nana. Naimbag kumamot, no imabot iti makabulan ti ayan-ayat ya. Anya ka ta 11 days ay na, makapaulok kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya matandi kastaw. Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, te ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, aniya matandi kastoy, aya. Kinakabaw yu iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan nyo. Aniya? Naimbag lakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun naklaang nana. Sige, inkayon. Sublyan nyo, di nalipatan nyo nga itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan, malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso an na ibagakin kwa na, an na imbaglakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jakla amon. Anya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kayo na di na oras no kasta. Nagalasa talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko nam dayta. Kitwin amom ka di. Kasta unay ti panangkat katawan na kanila kay Pidreng. Kapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat no oray ni Bakat silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapu iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga amangan no malipatan pa'y ni Bakat silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayun na yan. Paiman tamaranakla da ya apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada dya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbaga mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanuyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo nga uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha? Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Anya? Kasta ti imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay, uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kan lakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan. Tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak at talaga. Hoy, Purita, di ka man naguyaw wakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti agkabaw niya. Ubingak pay, ken amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya?
Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amo ka, ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid cooking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, yabot ti kastaw. Apay, ay, yabot sa babirukan sa tukosaw. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpo atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukosaw. Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ay, huwag ang pasaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo lang ayam nito yung ulaw. Ay, salbak. Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya. Makapaulak kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Hay, awan mon alakay. Agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. Ay, nagalasa talaga ti ugali. Dadya purita. Nakauyuyaw. Ikawan, uray siyak. Inuyaw na nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglaki dito sa klang, sinuyuyaw na niya babae. Uray si kagayam. Ay, saan lang adatati inuyaw na? Ado tayaw. Amom ka day, nga uray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Uray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. Si awanan ba na babae? Awanan ba na talaga Kunam lanuag na nayon akasjay titawon na. Iso pa ya? Ay, sapay lakuma. Tainton bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akina uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputaday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay jay ili. Anya? Hoy, sika kisayam man day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kun lalaking agkabaw kat katawaam kiddi. Nita. Day tamit lagayam ti bagam. Anya ayat ti parikot mo no kat katawaak ida kat saan mat asika. Manakibang kamot. Sika ti salbag. Anya? Uray sikan sa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sabali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba eh? Hoy, sumardan ka na. Ang mga nudyak malapdan tirik na kay na matungpa ka kung naktumat. Kita kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki kalapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo't hindi Bika, ito animal si Kanga. Uray po utam, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, nya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain talaga dayjay. Ha! Sa bagay, noan niya ti araramidam iti pada matao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, true lalo. Totoo yan. Isu abay ang laang mare, panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kahit agumatang kay ti bugong? Hindi ka magimatang. Wan kayam anya. Kasanua nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mahit. Wan nga agpaiso.
Jakmet lang nalaglagipan. Aday ta, agkabaw kamot ting. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta, salbag ka. Ay sana nga agkabaw, buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitan pa'y lang. Kaya't mun sakit ti makaraman, ah. Di ka makapungtot, tas ka tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot lang king ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din. No asino tinakatalikod ako manudkod. Si kamot gayam, mare. Ah? Ni, si kamot gayam, kumare. Wan, siyak nga rod. Ay, una yan ti kastoy ayaw. Ne, apay ngay. May samod ay ta tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na. Imunan? Ay, nalipatak nga rod, kumare. Ay, una yun. Jakmet lang nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay unay daytan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw, anya? Nalipatak laeng, ngem sa anak akabaw. Sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay ang makapungtot kamutan. Anyakit din akabaw, ngay bagbagam. Nalipatak laeng. Ala, pasensyakan kumare itinaibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa tsinelas mo. Ang mga no sa bali adalan ti sinurot na. No anya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man na nga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kung nagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga na jayin ati kinauy-uyaw na nana. Uyawon nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raw. Ay hustaw! Tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Taiso mamati katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita ti masabat ko Nakasukat. Ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam. Papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papana laan. Na, nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mon sakit dia bigbigatan kay ti tungpa. Nagsayati sa ludsod ko. Kastaki din ti sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Ha? Anya? Mapan ka umatinda iti birthday? Kasati kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka. Kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbagam? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus! Walang paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik na. Ay na, awan mon Purita. Agkabaw kan. Awan pa'y 50. Kastan ti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60. Di nakarkaron. Baka wan to pantimon. Anya? Salbag ki diti kastoy. Ay, salbag talaga. Ne, aping agong ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sika ti makagapaw. Ha? Ne, anya ka din day tangay. Ay, di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo ti napapanak. Sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik, dagiti tattao, dito'y lugar tayo. Ha? Apay, pudno, anapang kay Jay Iling, awan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, agkayang-kayang, nakalugan iti tricycle, nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada nga, awan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakitan? Umpay 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakauyaw kanto mga ming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Lakay, ikarik, saanan ang maulit ay. Ikarik nga. Aramidam, sa mo ngay kari-kari.
Dayta, ti adal king ka, iti dayta panagbakit mo, sika, purita. Ha? Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uy-uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada at, adida malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam sikangay, nalipata mon. Makitkit, ay apaw, nagaramig ka iti unforgettable history dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kitpon numat, saan ka pa yung mutunay abakat? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Taami nga raramidam, agsublikin ka. Maawatam, danga. Uwan kumari. Kat bakawanin na kumangga po iti panaglablabos ko. Pakawanin na kumanga. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Ingkagkid daw, iti pamakawan ka na ganyan babakat, kanilalakay ngayon uyuyaw mo. Ko, mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom, nukalpasan ti panagkid daw mo, iti pamakawan, kit iso mo ti panakapukaw, na iti pante, este kabaw mo. Iso mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kan tumang ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin idi kalman. Ha? Kasta? Kat, manungan pakan na. Ay na, makapaapal nga rod si ka. 200,000 kano ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam! Hay, sana all ko nakmanon. Wan nga rod, datao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw. Di pa'y mangabak mo. Isupay ngam adan to, mare. Mangabak tanto mo't. Saan pa'y nga ita? Ay wana, huwag mawalan ng pag-asa. Ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi eh. Ay, adan na, mare. Sakpay ti kunam. Nyig mo nga rodan, tama pa nakagtaya, itamot laang. Oh, adoy. Sanga gasot ti tayak. O sige, uwan na, umay ka. Umayak sangag paiso Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpulasak laang tadwa taamapan. O sige, paspasam. Taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Oh, anya, titayam luseng. Dahito yung kanyak tata, duling amasikog. Ha? Nangalala mo, iti na itano, miram. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikog. Isu nga, isumutin at inumirog ita. Sapay la kumata iso ti rumwar. Kitwin sapay la kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata, 24:36. Day tamot kanyak. Oh, atoy, sanga gasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Iti kasta, no mga bakak, dakkel mo. Ay, kawin sige, ibati kayo pa'y. Inak pa'y agpataya ijay daya. Anya kamutin milang. Amom nga dain saang mo na po'y. Ngam pinanawam, gapulang iti panagtayam iti witeng. Ay na, pasensya kan lakay. Jak mutin na lagip nga adain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witeng. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi nga ugali mo. Ala, husto ka din lakay. Sana balay, tanumang abakak kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Ngamawan pa'y napuota ka na nga bakam iti witeng. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ididwa ti tawon ni Luis nga anak ta. Malagi mo pa'y mo dahi, Mike. 2 tawanan ni Luis iday. Mano tawon na itan, inamayin. Upat atawanan tinapalabas, aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya? Numariknam nga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. Agsaysayang ka lang iti kwarta, No dayta itayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay, nabsog ka, Si kamo gayam, Darwin.
Mangtad ka mo ay ti balato may. Ha? Uwan nga rod. Naimbagpay kan ka. Dakkel man ang tinangabakam idinaminsan nga aldaw. Swerte-swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami matin iti pagtayami. Anya ti ammom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan mi. Malala. Antaw iti sagdwagasok kayo. Ano sa inyo ata, dahi talang ti may tugaw. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumaray. Inta sa pulon nila kay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayon mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abale? Tagawid kami matla ang madamdama. Ay una, agur-uray ang nagiti asawa yaw. Bayan nyo nga aguray danana. Adda kami laang mat dito nga agur-uray iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya? Ay, sabagay mo't kitdi Mala, urayan nyo nga raud. Sapay la kumata dagiti numero yo ti rumwar. Aywan anana, mangnamnama kami. Apay talaga kadi adimon maliklikan dahi tabi siya. Si Kamileng. Ha? Anya kamutay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag. Siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na iti panganantayaw. Kwa. Dahi tamot ti nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Gapulang iti dahi ta. Witing. Pasensya ka la kuman lakay. Saanin ang maulit pa'y. Saan ang maulit pa nga? Inton bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti mospang tuwala di tersina ni bagit openg amang kita no anya tilapas. Ala, huston lakay ko naktumod. Huston nga? Huston! No mga baka, mairanod ka mutlaeng. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan ka, di rabi Awan nga rod. Kunamlan no saan ang mairanod no bilang ta mga baka. Una yan dayjay nga asawam. Wan nga rod. Iso siguro nga agmamalasak. Sa anak ang mga abak, gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin saan asuman na makamalas talaga no kasjay. Naimbag ka pa'y paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo. Kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. No maminsan, mga abak. No maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ita. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag manggang ka paray. Saan ka maawis ng agtay-tiwiting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisasam iti kakasta banag. Ure niya klase ti sugal. Ay, nasaya ng paray. Kasla baliktan mag. Saan ka naisasam? Nibaga mo. Kasla ipatay na no. Saan na makatayo? Ay, nakunamon paray. Podno day ta nga imbagam. Iso na lang da. Kasla awan pa'y nadamag ko. Anong abakan na? Day ta nga rod kay. Awan pa'y paray. Iso nga ibagbagak kinwa na asardingan nan day ta panagtaytaya na. Awan lat ta. Na ito lang na talaga day ta. Waiting nga day ta. Mga nain! Mga nain kunak! Na, takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan iti witing to. Mga nain! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yan. Itayak pa lang sumanawa, mga nain. Inakayaban di anak tang. Tamangan tayon. Umday tamo lag, sumsumada ter, aramida mo. Kwa, pasensya kan lakay. Kalkalagak namin di nakitak itay abanyas ijay kalsada. Anya? Maalamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisinak. Agsumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot tinti aglablabay ti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid din ni Mileng. Nalabsang itay jitirsina ni baga ubay nga nakatungaw. Kadwa na ni Laos. Kasta ka day. Amok nga urahin damanan nun niya tilabas paray. Ay, unay mo day jakin na adik day tiwiting ay. Malipatan dandag iti trabaho na dito nagtibalay paray. Ay, baga mo ang amin paray. Nalabos unay na yung araraminin na.
Mabanbanog ka na naggapuy banggang. Si kaki din taglama baray. Ay, huwag nga raw. Oh, mabalim mga agtalang. Kalpasan na agawid ang. Sa nakas di nga urayan na niya tilabas. Kaslawang pamilya na kasi baray. Ay na, sayang talaga. Sayang talaga, Maray. Napungkit ti salbag ataya. Ha? Agasam, 7:10 di tinayaak. Ngam 7:11 ma, trimwar, ay salbag kit day. Agmamalasak talaga gapo iti asawa. Sumanao nga minukas jay nga amuna nga imayak nagtaya. Ha, rurud kon. Kat, anya ngay nga rod. Talaga siguro asaan aparakan ka. Ay, sayang talaga. Napungkit pa'y laeng. Sayang. No talaga asaan ka agbalbale o agsina talangay. Nay, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay lang matipasungad mo kanyak. Ha? Marurudak gaputan na pungkit jay tayak. Iso nga agmamalasak gapukan kakal. Anya? Sa uka ngamin asao tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya? Siyak pa'y lang mo ti pabasulim may. Basol mo talaga. Masigurado no saan ka asumanao. Mapadasak kumamot ti mga bak. Anya? Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyag ko. Anya? Naiturad mo ana ibagat ti kasta iti asawam? Ay wana, siyak pa'y ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapukan kwa na. Saan mat siguro akasta, Mare? Si kakit di mat. Iso ako nakkankwa na. No siyak ti karitan na iti sina. Ay katkayat ko ah. No agsina kami, ang mga no isumutan ti panangabak ko iti waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasdi nga amuna nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay, awanan, Mare. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimanawan ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangputak iti balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalaang na panandamat. Saan, Maray? Amok anagawid da ni jay lugar da. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang jay bagbaga na sinaanak. Ngam pinaypayso na matan. Anya? Ayawanan dagiti agamak, Maray. Pinanawan da kaon. Mabainak matamang surot kadakwada ijay lugar da no bilang lang. Anya laangan ti may baga dagiti naganak na kanyak. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numeraw. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y ngagtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga akabailak asaan ngagtaya. Liklika kun talaga. Anya? Gapulaang iti day tao waiting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas na agtaya iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho medyo balayaw. Sana kasta, ano agtaya ka, kit dito'y kalatan naging gamamwam no niya tilabas. Mabaling kalimit ay ati kasta. Ada asawa, kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulang iti katatayam iti wideng. Malahos ton tata, naplang tilapayag ko. Anya? Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumare? Juan Mare, iturturad ko ti mapan. Uray amok anak kababaeng. Ha? Manumaten alawas nga awanda dito'y balay. Kailiw kumaten ti anak may kanti asawa. Ne, nakaskas daw ah. Si kakit di mo't Mare. Naamiris ko anapatpatag nga amang ti pamilya. Ngam day takwiting aday ta. Ay, Katuan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kan saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngamsi ka ngamin, surot ka asurot kanyak. No kunak nga agtambayak pay, makitambay ka mat. Anya ngay ita, si kakit din ti pinanawan da.
Manipod ita. Jak kayatin asublyan day ta ahuiting, mare. Awan na sayaat nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklaang iti kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ning, kasla na unag ti pampanunuto mga pare. Ha? Itay pa'y aday ta cellphone mo tikit kitang. Kita agman da ito'y chicks iti Facebook, pare. Ano? Chicks manon nga. Nagpintas ka. Ay na, awan la asawak. Armag ka talaga da itay. Ay sus, si kakit di mat pare. Inton kwan, maamon ni bakit mo. Awan mo lang arod. Awan bibiyang na da pare. Awan maaramidan na. Saan nabalit na saan kumot nga isukat? Nayon naklaan. Ay sus, si ka talaga pare. Day talaki na babairong manin ti pampanunutam. Anya? Oh, apay, awan ka diti panggap mo amapan mangan, itay kapay anak uldag dita. Day tala cellphone mo tikit kita. Mga anak tulat ta ka day, na mabisinak ba kahit? Anya laki din na ya. Nan, kitak man day ta cellphone mo? Ah, Ha? Anyaga po kita am ti cellphone ko. Kajak mo, bibiyangan ti cellphone mo. na, siguro adda ilimlimad mo niya. Anya nga ilimlimod manan nga ibagbagam. Ti cellphone, private agamit da ito eh. Sana mabalin na kitkitaan no niya tilinaon na. Nga uray asawa ka pa eh. Anya? Mawatam ti kahit ko asawain. Privacy bakit? Privacy. Anya? Dinak man privacy si Kakardo. Maamwak laang nga da sa baling aramida, ma? Ha? Makitam ti saan mo pa'y anak kita. Si kamot gamit di masabat ko, Gina. Ay, long time no see ah. Kumusta ka mo tingay? Ayos na tamat. Kaasi ti Apo, agang angasakpay aging gaita. Ha? Si ka talaga. Nay, kasla si Mixi ka. Ha? Ay na, agyamanak manong kardo. Siguro, adamot din boyfriend mo niya. Wino, awan pa. Kwa? Awan pa'y boyfriend ko, si Kakit Dimot. Ah, kasta ka day. Anya nga minan tinagan mo iti Facebook? Kwa? Gina Ganda. Dahita tinagan ko iti Facebook, manong. Agyaman na ka. I-add ka man. Kahit pangasim ha, tayaksip mo ti friend request ka. Sure, manong, i-accept ka. Paray, aday bagaking ka. Amom ngay, nasabat ko ni Gina idikalman. Ay no, pimintas ka. Oh, Kung saan lang nga pimintas. Dapay asim mixay. Ay no, uray la agtid-tid iti katay ko iti nakita. Ay si lingit ka, kunak ko ma. ay una yan pare. Kung kunak lang pare, ang mga no, ibagam tuki di ka ni bakit ko. Narigatan. Kahit nagsarita kayo kini Gina, idinasabat mo. Ay muna. Hapay, kapaw. Tinamag ko pa ya, tinagan ti Facebook na. In-add ko. Isa friends kami. Nagpartakan. Anya lakit din pare. Ket when apay kapaw, ikaw nakmanayin. Nagsiksya talaga ni Gina pare. Makapakatay. Anya? Amamom ka ni Gina, mare. Ha? Asino a Gina tibagbagam? Asino pa'y kuma? No sana ni Gina nga apo ko ni bakit ising. Awan, amok day jay. Apay ka day. Ay na, saan magkidi pa nang ipapan? Ngam nakita kami nagiti comment nila kay mo iti Facebook na. Ha? Win mare, abay saan mo nakita? Ay, jakmet ngamin nag-open iti Facebook iti manungal daw. Busy ak ngamin iti anak ko. Kita ngamin na. Ay na, di asawam. Kas labaro no kas di nga ag-comment iti post dagiti babae dito lugar tayo. Ay, mabit lang o adtoy, kita Kita day tani. Wan ngagpaiso. Kan apaw. Oh, mas daaw ka? Isa ti numero 1 mangyahahart iti post na day a Gina. Kansan lang ani Gina. Ano ti babalasang nga ihahart na ti photos da. Anya?
Sapay tunggal makita ti commit na kat wow sexy. No saan wow ganda. How to be with you kung kunan na. Ti awanan bain a lalaki? Ha? Ay. Payman? Kastagayam ha? Jak ngamin nasangsango kat tinagop open. Bayam tapaliiwak daytang friend. Nasaya at tadakan. Sika, wow sexy. Ha? Anya ka din dahil ibagbagam mo bakit? Na, ang pamarang kapay lang awan amom, ha? Awanan ka itibain, salbag ka, babaero ka. Ay, anya ka din dahil ibagbagam maya. Nakitak dagiti comment mo, kan heart reaction mo iti post dahil babae dito lugar tayo. No babae ka kuma, kat sayat, garang ganjang, garang pingat. Anya? Awanan ka itibain. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Awan lang arudan trabaho, maaramid mo pa iti kasta. Anya lang ng ti ibagadag iti tattao ang makakikita iti comment mo, ha? Di ka agsanay, tangamangan no ikugtar ka iti rurod ko. Halaw, Stone bakit? Saan na maulit pa? Pay, naan ano day tarupam si Kakar daw. Ha? Siguro, tinungpa na ka ni bakit mo aniya. Ay, huwin nga rod nana. Kasta o na panagtong pa na kanya kadirabe. Kat, ada siguro basol mo ah. Awan mo nana. Simro lang ti kwatit na. Ahaw, Bumagtate. imposible atong paan na ka ni bakit mo, nga awan gapaw. Amangan mo't nga men no ada babae. Ninana mo. Ada na damag ko kat. At tila kan mo ikumkomment mo itipos ni Gina nga apo ko ni bakit iseng. Ha? Wow, sexy ka now, ti ikumkomment mo. Sakot, ada pa'y karo ti emoji na nga agdildil pat. Ti awanan bay na bakit ay. Amo na pa yung nagiti-imo jay. Ngagdildil pat. Kasla da ibagbagam. Ha? Ay, kwa, awan nana. Awan ibagbaga. Apay-pay lang nga mas daw ka. Nunaamuan ni bakit mo. Ang mga nunalipata mo ati social media. Kat awan ti may limlimad, pare. Uwan nga rod pare. No asino nga tati chismosa nang idanon keng kwa na. Sarda nga mga minan, pare. Itikas na. Awanan ti pare ko. Ay, sana mabalin pare. Magusto ka talaga ti kinasiksi na Gina. Ano? Sarda nga, ti panagkom-comment ko, itipos na. Ngam kachachat ko may. Arang magmanggi di pare. Kanya mo, no bumigay. Ay sus, pare. Sika talaga. Numaamuan manin ni bakit mo dayta. Diyak lakit yan mo. Ay na, nasaya at na nagsabat ta, sister. Oh, Gina. Kumusta? Talaga pumimpintas ka Pumimpintas ka talaga. Ay na, pagyamanak unay. Adaman sa ludsudak kan ka? Ha? Anya dayta? Pudno ka di? Anagsina damanong kardo kan ti asawa na? Ha? Nagsina? Wan, kanayon nga min agchat ni Manong Kardo kanyak. Kinapudno na, agdat-daton nga rod kanyak. Anya? Kanayon na nga ibaga, anagsinadan ka nung agasawa. Kunti pa kaalakak, among ti kunana, adda ka no kanser na ni bakit na. Iso nga umadani ka nung mutlaang ti ipapatay na. Iso nga iad-advance nan ti agaram iti kasukat na. Anya? Ti awanan ba ina lalaki? Pudno ti ibagbagak. Ang mga no ibaga mo aglaslas tugak O, adi kitaam, dagito iti messages na. Nan kita man? Ha? Wan nga agpaiso. Ay na, siyak ti mabisit kinkwana. Alaman, iskrensyado man amin day chat na king ka. Isin mo kanya kiti messenger. Tamna day pakita kini bakit na. O sige, ibagam tuman kini bakit na tabagbagaan na. Tapno saan akas jay. Kaasimot ni bakit na. Adi na amu ti ar-aramidan jay awanan bain nga asawa na. Nagsapa kamitin nga imay dito'y balay, mare. Itaman pa'y. Siguro, awan ka pim iji balay mo. Iso ang nasapa ka manin nga imay dito'y. Ay na, nakunamon mare. Awan na talaga ti kapig iti balay. Iso nga imaya. Unay kan? Alam, mangipaburek ka man iti kapita. Tagkapita, mare. Tadaman tinapatag nga ipakamuking ka. Ha?
Anya day ta? Alamang ipaburag ka na, tagkapita. Tapno ganasin tati agunget adwa. Anya? Kastoy ti mapan na itchat kin ni Gina? Win mare, screenshot day ta. Iso nga imposible, adi ka pa'y lamamati. Tiawanan bain, puskulro pa lalaki. Ay no, agasam man, taimbaga na pa'y nga dasakit ko, kat umadanin ti ipapatay ko. Kat, anyangay nga rod, napagklan mo't ababaero ti asawa. Ay, makapa-stress. No, idi kat wow siksi lang ti kumkumit na kadagiti siksi ababalasang. Saan itan? Ibaga na pa yun nga umadanin ti ibabalon na. Payman day di alalaki, sumubsobramatan. Ikamangamin ti pagnakman na mare. Di nala panunutin ng ti anak yo. Ay na, apuday di akardo. Napagkla na babaero. Naimbag ko na tananakam ni Gina. Tadi na tinutupan. Ay no sa bali lang nga babae mare. Ang mga nuawanin ti asawam. Ay, matanagan ak pare. Nag-chat ngamin ni Gina. Ha? Naku nana, nga amo ka nun ni bakit ko dagiti inchat ko kingwa na. Ay, Ha? Kasano ano pasamak dito? imbaga na ka nun ni bakla. It amo mo tinadya bakla. Napagkla na chismosa. Amin ang mamon na, idano na kini bakit ka. Amumatan ti chismis, pare. Nagbiit nga gwaras. Kat, agawid ka na. Tapno maamam no anya ti reaksyon ni bakit mo. Ay, mabuti nga rod pare. Mabuti nga ka talaga. Sabay, mabisina kon pare. Ay na, agawid ka kitin. Alangan adito'y kalatan ng agmalmalam. Agpatpat na. Awan na ito. Kasano da ito yung ay pare. Ay, dayjay to mga min na Gina. No apay mo amasapol ang mapanay baga. Anyamot tayo. Kasano nga ito yun? Nasaya at na panunot mo pa'y tinagawid, Cardo. Ha, ay, wan bakit? Ay, wan gayam. Nagluto ka kaday. Mabisina ng aminang kahit. Ah, mabisin ka. Oh, adto'y ti kaldero nga awan kargana. Anay ka, nagsakit mo tin bakit? Ha? Awan bibiyang ko. No mabisin ka. Inka mangan ijay ayan dagiti babae a puspuswam ti picture da. Ha? Awan mat talaga ti babayin mo niya. Ha? Nagturod ka matan anang ibaga kin ni Gina nga umadanin ti ipapatay ko. Ay na, gapula ang iti kinababaerom na ibagam ti kasta. Dinak man bakit-bakatan, Cardo? Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Nagsakitin da ito ulo ka pinakulam iti kaldiraw. Ayawan bibiyang ko. No kayat mo, jay pay dakdakil a kaldero ti ipakul ko kan kataag nakam ka. Ha? Bakit may? No mabising ka, inka sa pulon dagiti chicks mo akom komentam iti wow sexy. Wano saan, isudakit din ti mapan mo kanan. Anya? Ay, kasla ka ano lang, hindi nasabat ka alin mabaga na itarupam. Sa ita, adumanan nga intap-tapal mo di ta ulom. Uwin na. Siguro, adamanan basol mo anya. Aday tangamen. Adda lang arudan asawam. Di ka pa'y lamapnak. Agasam, imbagam ka na. Nga da sakit ni bakit mo. Kan, umadani ka na, ti ipapatay na. Nana. Agasam, si bibiyag pa'y lang ni bakit mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Ay nalabas, Cardaw. Nalabas. Ay, ni Nana may. Kat, pudno mo ti ibagbagak saan aya. Isungag balbaliw ka kuman. Laklakayan kan tapno kasta ti aramidam. Inton kuan, si kakit din ti umuna amatay ngam ni bakit mo. Ha? Ay, san anana. Kaya't ko pa'y tiagbiag. Kayat mo pa'y ti agbyag. Tapnaw, makababae ka pa iti adaw. Kasta ka de. Ay, sana kasta nana. Kaya't ko pa'y tiagbiag. Gaputa kaya't ko pa'y amakadwa ni bakit ko. Ay, adula amin. Awan lat pamatik iti kasta pa nagrup-rupam. Nyamit tinda kita intap-tapal mo iti ulong paray. Ay, nagsakit nga rod pare. Iso kastoy tinamayak. Basol mo matlang paray. Nonya nga minter aramido ma.
Amom lang arudin nga istrikto ti asawam. Yung kastapay lang, aramidang. Jak mga minamnamay na maamuan na pare. Ti ko nakakit saan nga idanon ni Gina. Mindanon na may isamo da jay. Kahit, anya nga itimpak ulan ni bakit mo ka. Pinakulan na ka iti binalsig. Ay, sana binalsig. Jay ki di nakangis-ngisi ta kaldero miya. Isaw timpang or na dito ulok. Agasam, inyakob na latan dito ulok. Magkumamon no slow motion. Saan mo ita inyakob na latan? Ay, nagsakit yo. Maganap mo Noan niya lang amin aramidang. Tilang amin i-comment mo iti Facebook. Ngam ti post ni bakit mo. Di mo pa'y mapuswan mo. Di mo pa'y makomentan iti wow sexy. Oh, anya nga ita. Ha? Napadasam lang arod tinaakuban iti kaldero ti ulo na. Ha? Nagam ka ngaminan pare. Sarda nga mo day takin na babaerong. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.